anang para makis ba. Pwede limpyuhan guys. Kaso. Tama ang ikon guys. Mong procedure guys kung saan limpyo sa map guys. Okay. Itong paninday kung malimpyo ba yung kuwan sa sawing para di sila hugaw niya dapat labhan at mga guys. Okay. So, naginipan din sa mga step sound hinilo sa map. Okay guys, nandiyan lupa dapat siya para limpyo siya. Boleh siya gabahan guys.